atong silingang rehiyon sa Eastern Visayas dito sa Calbayog City sa Samar, naukay ang mga estudyante sa usa ka universidad diha nakita ang bagang aso. Base sa post nga gipadang ngadto sa Calbayog Journal, daw adunay miulbo tungod sa grabing aso. Apan giklaro ni Police Lieutenant Colonel Erickson Del Rosario, ang hepe sa Calbayog City Police Station, nga walay nahitabong pag-ulbo. Matud niya nga aksidenteng nasabod sa naglimpyo nga janitor ang hose sa LPG tank sa kusina sa usa ka University Hotel sa Calbayog City. Dugang giklaro sa police chief nga ang bagang aso gikan sa gipasirit nga fire extinguisher. Mikabatra sa 1,500 pesos ang danyos ug walay nasamdan o naangol nga mga tawo kay leakage ra ug aduna ray kalit nga mispark. Dali ra usab kayo kini nga natubag sa mga bombero aron masusi kini ug mikoopera ra usab ang tagduma sa eskwelahan, dugang pa ni Del Rosario. Naglilinis po ma'am yung janitor doon sa yung personnel nila doon sa kitchen, and then nasagi po yung hose kasi immediately na nila yung fire extinguisher, mga usok po yun ng fire extinguisher. Nandun ako sa scene, nandun yung EOD at saka yung Bureau of Fire. So LPG po yun ma'am, LPG. Aksidente lang nasagi yung hose ng LPG at saka yung kitchen kasi ma'am open air po yun, bukas yung mga kaya wala pong sabog na mangyayari doon.